Sulangon area, Kapitan City. Tara, kanang doon na mga tapat sa kulong red. Balit me. Yo, emuntag dia. Balit me. Ya. Kanta ba kanta? Wa may gawayan sa laya. Oh. Get out, hey. Dara isda mo dia isda. Isda. Wala ikog sigarilyo tamarong 100 ang kilo. Brato ra kayo, brato ra mga idol. Isda mo din ha, 100 ang kilo. Lampas pa atong isda. Oh, palit na mo mga idol. Dara isda mo dia isda. Isda, palit mo kay brato ra kayo na ilang baligya. Taga mo ani sila. Isda mo dia isda. Oh, Wala isda. ikog sigarilyo tamarong 100 ang kilo. Oh, brato ra mga idol. Isda mo din ha, 100. Oh, bye-bye. Una minidyo ya, yo. Atong isda. Insan na. Uy, si Uyong buwak na po. Anga, oy. Shout out boy, buwak. Jatong nawo. Ipitan ni ba? Kerting ipita. Oh, butan gini si Arte ba otro. Ada. Shout out. Mga idol. Sulangon, Sulangon idol no? Oh, Sulangon area pa rin. Dali ka na daw? Sulangon. Sulangon. Oh, Sulangon ito rin. Julay na yun. Biyahe mga idol. Gawin sa kamera karon kay idol nag-drive ko. Kani si bubugwak ko. Tulo na meron tulo. Og si Aki. Tulo ra kami magbuwa og kuan, buntong mga guys. Oh. Gamit yung isnis gini, puy bubugwak ron kay tulo ra man mi. Ikaw na ating lakas. Oh. Dahil medyo lisod ang atong baon nga kuwayan karon. Mahirap na magkalisod. Tulo ra kami. Ato sa school. Oo. Sa Sulangon. Agay karon lapay mi karon sa Sulangon. Grado kay Skulahan halidi man ron. Okay di sabado di ay ka mo halidi. Sa man kasulinahan dari walay ngalan. Lamig egg good rin mga idol. Dekhang kahoy. Oh, naik kahumayan. Pero, yari yun. One, beli na mo pick, one step. Akan doon na sa kahumayan ay. Ay, may buntag na ay. Uy. Hindi na sa nanay. Sinisnab kami ni nanay. Hindi nakarinig. Ada. Si ante siguro ni ante. Shout out. Buntag na eh.